Dili, dili. Ulan dyan. Mama, dali lang ka. Dali, akan dilat eh. Gani. So may pasta na yan. Gulo yun na. Ulo mo na. Gulo. Kanara. Ulo mo na. Pawasan niya. Oh, kunin niyo pa nga ulit ni. Oh, kadang-kadang ang pangalan. Ha? Oh. Oh, tahan pa di. At ito sa Nay ka pang dagkutin no. Dagutin na. Nalagutan na kanina. Pag-ampo po, joining religious persons, body and grace. Ang mahal nga lang ito na kami karon aron mapaigayon ang pagpahulay sa lugnanan ni Samuel o ni Maximo Estilita yung mahal o galinahan. Lord God, nagkapasalamat kami sa ilang mga kinabuhi sa sila sa kalibutan sila ni panaw na. Kay sa abog ang tao ikat o sa abog siya mo balik Genesis 3:19. Ginoong Diyos sa imong walay kinutubal nga kaalam, imong tawag sila sa lain-lain panahon apan karon nagkahiusa na ang ilang mga lawas dinhi sa sagradong milita. Ginoong Diyos sinaot nga si Maximo o Estilita nagapahulay na dinhi sulod sa dugay nga panahon o si Samuel nga miapil na nila karon makakaplag o hingpit sa kanina o sa ilang sa imong presensya. Ginoo, nagatuog kami sa imong saad na ang mga nangamatay diha kang Kristo imong banhawon o mga pupot kami sa paglaom na maangkon nila ang kaluwasan dito sa imong langitong gingharian. Ginoo Kristo samtang among salig ang ilang mga lawas dinhi sa lugnanan. Nangayo kami sa ilang kalinaw o kawapayan kung maangkon ang kanila ang ilang nasugyan na wala katapusan sa buhay ng harian. Ang among kanayo kay Kristo. Amen. Sa ngalan sa mahal, sa nato sa Espiritu Santo. Amen.
Ang Dios sa paglao maghatag unta kanato sa hingpit nga kalinaw ug ang Ginoo sa kinabuhi manaunta kanato sa kanunay. Daigon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita. Ginoong Hesukristo pinagi sa tulo kadlaw nga naghigda ka dito sa lubnganan imong gihimong balaan ang mga lubnganan sa tanang nagatuo kanimo ug bisan pa ang ilang mga lawas naghigda sa yuta nagsali sila nga sama kanimo mabanhaw ra gyapon sila. Dinhining lubnganan hatagi ug malinawong pahulay ang among igsoon nga si Samuel hangtod niadtong adlaw kanu sa ikaw ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi mabanhaw kaniya nga mahimayaon. Niadtong adlaw makakita unta siya sa kahayag sa imong lubnganan Ginoong Hesus dinhi sa giran diin nagpuyo ka hangtod sa kahangturan. Amen. Sanglit ang makagagahom nga Dios mitawag sa ating suon nga si Samuel gikan niining kinabuhi at tungod sa iyang kaugalingon itugyan nato ang iyang lawas ngadto sa yuta diin siya magagikan. Si Kristo mo ang unang nabanhaw gikan sa mga minatay ug sayod kita nga iyang banhaw ng atong way kamatayong lawas aron may sama sa iya nga walay kamatayon dito sa himaya. Itugyan nato ang atong isuon ngadto sa Ginoo dawaton ta siya sa Ginoo ngadto sa iyang kalinaw ug banhawon unta ang iyang lawas unya sa katapusang adlaw. Pangamuyo sa katilingban, mga binating higala. Ang Dios mo ang amahan sa kaluoy mag-ampo kita niya alang sa atong mga igsoon nga nangamatay diha kang Kristo. Tungod sa imong kaayo pasaylo sila sa ilang mga sala ang ato itubag dungga kami Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Hinumdumi ang mga mayong buhat nga ilang nahimo diha sa pagtuo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Dawata sila nga mahinangton nga na sa kinabuhing dayon. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Mag-ampo sa kita lang sa mga nagsubo tungod sa kamatayon sa atong igsoon nga si Samuel upaya sila sa ilang kaguol. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Una sa imong gugmang kahawang ug kamingaw sa ilang mga kasing-kasing. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Ug ang iyang ilang pagtulig unang ilang paglaom. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Mag-ampo sa kita lang sa atong kaugalingon din hining atong pagpanaw sa kinabuhi. Una kami ug himua kaming makanunayon sa among pagalagad kanimo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Una nga mong kasing-kasing sa paglaom nga madangat unta namo ang langit. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. O makagagahom o kanunay buhi nga Dios nga mo manimo ang mga buhi o mga patay ug gikaluy-an mo ang tanang nailhang imong anak tungod sa ilang pagtuo ug mga mayong buhat. Mag-ampo kita lang sa among mga higala bulog patay tungod sa imong kaayo pasaylo ang tanan nilang mga salapi na agi sa mga pag-ampo sa tanan nimong mga santos. O Ginoo among gitugyan nganhat kanimo ang kalag sa among suon nga si Samuel sa mga mata sa kalibutan patay na siya apan diha sa imong atubangan buhi siya buhi sa kanunay. Pasaylo ang tanan niyang mga kalapatan nga nahimo tungod sa iyang tawhanong kahuyan ug tungod sa imong kaayo ihatag kaniya ang imong way katapusang kalinaw kini among gipangayo pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Mag-ampo kitang tanan amahan namo na sa mga langit pagkaygo ng imong ngalan abot ka namo imong higayat Matuman among pagbuti sa yuta mayroon sa langit. Ang kalan namo sa mga adlaw, lakad ka namong kamadlaw. Pasalwa kami sa among mga sala. Ngayon nagpasayang kami sa mga sala ka namo. Kung pili mo kami tugyan sa panulay, tinunuan mo sa kami sa dautan namin. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoo manaka mo. Bulan ka sa babae kanan, bulan ang unga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasasala. Karon sa oras sa mong kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoo ng kanimo. Bulan ka sa babae nga tanan, bulan ng mga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Maya sa mga sa Espiritu. Pagkakparo ka na, 100 ka na.
O Ginoo, patalinghugi ang amo mga pag-ampo alang sa amoy gisuon, sanglit nagtinguha sa kanunay pagtuman sa imong kabubuton, iyon sa tungod sa imong pagkamaluluyon pasaylo ang tanan niyang kalapasan. Pinaagi sa iyang Kristo ng pagtuo, nahiusa siya sa imong lungsod nga matuhod. Karon tungod sa imong gugma ug puangod, hatagi siya tipon sa imong mga anghel o mga santos kini among gipangayo pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Pahulay nga dahil hatag mo kang Samuel o Ginoo. Ug ang kahayag o pagkapalong ipalanag kaniya hangtod sa kahangturan. O mo pahulay siya nga malinaw. Asa mo? Amen. Pagampo sa nga na. O Diyos, tungkol sa imong kaloy o mga kaluoy ang mga nangamatay, nakakaplag, malinaw, pahulay, nag-aampo kami, na panalanginan mo kining lugnanan o ipadalag mo ang anghel na magbulantay niini. Samtang gilubong na mo ang katinglawa si Samuel, nag-aampo kami, naluwason mo siya gikan sa talikala sa laon, malipayon siyang makikuban kanimo ug sa mga santos-santos sa kanturan. Amen. Ito ay ito ng Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordi, Vita Dulcido, it is nostra salve, Ante clamamus, ex solis veli heavy, ad Isos viramus, Rimetes et plentes, in hoc larimarum vali. Illa ergo advocata nostra, illustus discordis oculus, ad nos converti, et isum benedict, from brethren stowi, nobis post hoc, excelio ostendi, o clemens pia, o clemens pia, o dulcis, Virgo Maria. Igampo mo kami, santos kainahan sa Diyos. Amay mo kaming takos sa mga isaad sa atong Ginoong Hesukristo. Tapos ng seremonya o rito sa paglubong sa kalinaw atong pahiluna ang lawas sa atong isuon nga si Samuel sa alang sa iyang pahulayanan aron pagpaabot sa kabanhawan pahulay nga dahil nihatag mo kang Samuel o Ginoo. Ug ang kahayag o pagkapalong ipalanag kaniya hangtod sa kahangturan. O mo pahulay siya nga malinaw. Amen. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa imong mga kamot amahan, ang among karong igsoon gitugyan, dawata siya sa paraiso, malaumon kami o Ginoo. Salamat sa imong kaayo gugma nga imong gipakita sa buhi pa siya. Ligo na kami sa pagtuo, hiusaha kami o Ginoo. Salamat ug may hapon sa tanan pwede na.